ginagawa mahan, nagpasalamat kami ug dako di kanimo. Tungod na usab sa gihatag nimo nga maayo nga kay gayunan niining mga orasa nga kami o Dios makahimo na usab sa pagdaig ug paghimaya sa imong gamhanan nga ngalan. Pinaagi niining among buluhaton karon ang pagsimba diya sa espiritu ug sa kamaturan kauban sa mga kaigsunan sa nagkalain-lain nga mga dapit. Amahan, dagkang mga butang nga gusto namong pangayon diya kanimo. Panuna sa tanan namong ipaabot ang amuang pagpasalamat usab sa imuhang kamayo sa mga matag-usa ka mga kinabuhi. Adi namahan sa matagadlaw ka kanunay nga nagabantay, nagaproteksyon sa matag-usa kanamo. Ug salamat sa tanan nga mga panalangin nga imong gitagbo kanamo. Mga panalangin nga among magamit sa among pagkinabuhi ibabaw nining kalibutan. Amahan, ining mga oras sa Dios, ang among oras nagkakataas o kami magasugod na usab sa niini nga amo sa kabalaan nga buluhaton ang pagsimba o Dios, no? Nabisan ang matag-usa kanamo nining mga orasa, layo kami sa pisikal, padayon kami nga nagabuhat amahan sa usa ka buluhaton nga espiritual. O mga pag-ampo namo kadimo di amahan nga ikaw unta magauban, magagiya ug magatabang sa maong buluhaton. Ug i-bless ang tanang mga kaigsunan, no? Karong mga orasa amahan nga naghatag kanimo og panahon, no, bisan sa mga mubo nga mga pamaagi o bubo nga mga panahon o Dios nga bisan sa kabisi sa ilang matag-usa ka mga kinabuhi na naghatag gayud sila og panahon diya kanimo aron nga ikaw nga simbahon. Amahan nga balaan natin sa mga pagampo ang aplikasyon nga among gigamit karon na sa tanan pasalamatan namo kini, no, dako kini og kaymuan sa amuang matag-usa ka mga kinabuhi, no, ilabi na nga kami, no, layo ang matag-usa kanamo. Apan kining nga aplikasyon pahimuslan namo kini sa paggamit nga makonektar kami no ang usag-usa kanamo o giapil usab namo sa mga pagampo Dios ang connection sa internet manta nga mahimo kini nga mokusog, no, o sa ingon na mamahimo nga magmanapusod nga among buluhaton niining mga adlaw. So pamansab sa mga kaigsunan namo nga wala pa, no, Yes, unta maga agda, no, sa matag-usa kanila o Dios ug kanila mga kasing-kasing sa pagsulod, no, sa niining buluhaton tungod kay sa kini sa mga pamaagi amahan nga aron nga dili maluya mong pagpangalagad o ang tanang buluhaton nga buhaton namo kini karong orasa importante kini ang 5 ka buluhaton nga pagsimba nga imong gisugo kanamo nga kinahanglan nga among tumanon. Amahan, doon nagdagan pang mga butang amo ang gusto nga pangayon ni kanimo panangtaran o Dios, no, dili man malitok kini sa among mga dila panasayod kami nga ikaw na sayod na niining tanan o bisan pa man dayo sa bunya sa mga dala o Dios sa imong mga pulong brother Kim kausab magapanalangin kaniya maghatag kaniya ag kalam nga langit nun pero sa ingon yana sa yanong mga pamagi yang masaysay padayo ang imong mga pulong bisan pa man kanamo amahan nga magapatalingog Yesus usab kami yatag kanamo ang unahuna nga nakasentro, no, sa niini nga buluhaton yatag kanamo ang may dulungog o sa ingon yan sa pamahan, no, ang mga pulong nga among madungog, no, dali lang namo nga masabtan o ginawad pa unta kini nga mga pulong among maaplikar sa mga matag-usa ka mga kinabuhi. Karon sayo daman usab sa among kinabuhi sa matagadlaw kami kabuhat kami og mga kalapasan diya sa imong atong makabuhat kami og mga buhat nga dili maayo, dili maayong una-huna, dili maayong mga malitok sa among matag-usa ka mga dila. Para sa dili ko pa tapuson kining pag-ampo Dios, no, nagapaubos kaming tanan sa among matag-usa ka mga kaugalingon, no, kung sa man tong mga nabuhat namo nga dili maayo, Panginoon namo kining pasaylo, ron sa ingon niya na amahan ang kining among pagsimba karon. Takos kini ug kini imong pagadawaton. Isaling mo kining tanan pinagis pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Alang sa kadua mga kaigsunan nga atong awiton, ugbi ang inyong mga lawiton nga sa hymn number 54. Hymn number 54 sa atong mga lawiton. 54. Sweet is the promise. Hello, brother Greg Parker and brother Noel Dumrique Pascua.
we nga maoy nagdasig nining kalag. Bisan ning walong gabing mangitkit, dito unya may pahulay nga dayon. Di ko gyud malimtan di biyaan, ako siyang gunitan sa bukton gaksun man. Di ko gyud malimtan di biyaan, ako giluwas niya o gibantayan. Sa ligang sa di ko gyud malimtan, bisan og sungugon sa katalagman. Masaligo na ako nga malipayon, kay may pahulay man unya nga dayon. Di ko gyud malimimtan di biyaan, ako siyang gunitan sa bukton gaksun man. Di ko gyud malimimtan di biyaan, ako giluwas niya o gibantayan. Kung adto na ako sa gingharian, ang mga kasakit mahikalimtan. o pagkatamis Sa mga pulong niya, maayong ulipon, sumulod ka na. Di ko gyud malimtan di biyaan, ako siyang gunitan sa bukton gaksun man. Di ko gyud malimtan di biyaan, ako giluwas niya o gibantayan. Daghang salamat mga igsuon sa pagduyog no sa mong mga espirituhanong alawiton o sa walay paglangan no. Ato na ihatag no ang panahon sa magadumala karon sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. O walay lain atay katong panahon kang Brother Kim. Sa makausama yung gabi sa tanan nato nga mga kaigsunan nga naa diri sa Japan. Mayong hapon sa itong mga kaigsunan nga nasa Bahrain, Saudi Arabia. No, kang Sister Joy, o kang Sister Tula, o kang Brother Bill Usab, no, nga nasa Pilipinas. Mayong gabi Brother Bill, uban sa imuhang tibok nga pamilya. O sa itong mga kaigsunan nga nasa Japan, Sister Jennifer, Sister Jacqueline, ug uban pa nga kaubanan ninyo dinha karon, ug Brother Melesio, ug sa tanan nga mga kaigsunan nga nagatan-aw sa atong Facebook live nining orasa. So dako akong pagpasalamat sa Ginoo tungod na tagan usab kitag usa ka opportunity no nga makasangyaw sa iya mga pulong nining orasa, pinagi sa pagsimba usab no diya sa espiritu ug sa kamaturan. Ug daghang salamat kayo Brother Bill sa pagtubag sa maong imbitasyon nga mamahimo ikaw nga nagamagalid sa maong awit. No, bisan pa man si Brother Bill, busy kayo sa mga buluhaton dinha sa 3rd District. Apan, naninguha gyud siya, naningkamot siya nga makasulod sa atong Zoom ug makadasig usab sa ato nga mga kaigsunan sa nagkalinlain nga mga lugar, nagkalinlain nga mga dapit. Ug sa walay panglangan, so dako nagapasalamat ko sa tanan sa inyong pailog nga maskin pag wala ko nakasulod apan no naga-waiting mo sa pag-open sa ato ang Zoom natungod kay doon usab may importante nga gilakaw o ako usab nga hangyo ng tanan inyong unahuna o kasing-kasing sa pagpaminaw
sa pulong sa Dios nining orasa, ug ako usab nga hangyoon nga mobalik ta every 40 minutes para nga mosulod ug balik natungod kay duna na usab problema ang atong Zoom application nga ginagamit. So magalisod ko sa pagbayad niini natungod kay duna usab kakulian sa mao nga Zoom. Ug bisan pa man niya na mga kaigsuonan nagano mga pagsulay sa ato nga mga dili sa mga pagsulay no sa ato nga kinabuhi o labaw sa tanan usahay gamiton usab ang ato nga kabisi o ato nga mga aplikasyon nga ginagamit para dili kita makalabadayon sa pag-alaga diha sa Ginoo. Apan dili kini babag mga kaigsuonan tungod kay kun ang yawa mangitag paagi nga gub-on niya or iyahang bulabugon niya ang buluhaton sa Ginoo, apan ang Ginoo sa mangitag paagi nga kita iyang lig-unon, mangitag paagi nga mapadayon usab ang iyahang mga buluhaton. Ug nini nga oras sa mga kaigsuonan, hukbi ako sa pag-ukab, hukbi ako sa pag-tuon sa balaan nga pulong nga makita nato sa ato nga mga screen ang mahitungod sa increase your faith. No? Ginoo, dungagi ang among pagtuo. No, kani nga leksyon mga kaigsuonan, makita nato diya sa Lucas, Kapitulo 17, versikulo 15. Tungod kay sa ang mga apostoles sa unang nga panahon mga kaigsuonan, naghangyo o nagampo sila sa atong Ginoong Kristo, no? Nga dungagi ang among nga pagtuo. Nganuman, tungod kay nasayod sila mga kaigsuonan, sa diyang gipili sila. Biskan pa man sa ilahang panahon sa una mga kaigsuonan, gipili sila sa atong Ginoong Kristo nga mahimo nga mga apostoles, mga tinun-an, musunod sa atong Ginoong Kristo. Apan doon nagihapoy kakulang sa ilang pagtuo. Doon nagihapoy murag 50-50 pa ang ilang pagtuo. So muna in Luke chapter 17 verse 5 mga kaigsuonan, no kung tanawon nimo sa Bible, dagan kay mga panahon nga ang mga apostoles talanganin sila pagtuo sa atong Ginoong Kristo nga mabuhat niya ang mga milagro sa unang nga panahon. No kulang sila pagtuo. Sama usab sa atong panahon karon mga kaigsuonan, aplikado usab kini sa mga miyembro sa iglesia nga usahay kulang ang atong pagtuo. So muna nga ato kinintun-an mga kaigsuonan, doon na tayo makuha nga mga leksyon niini para nga madasig kita no, sa atong pagpadayon nga pagpangalaga diha sa Ginoo. In Luke chapter 17 verse 5 mga kaigsuonan, makita nato diri nga ang mga apostoles mismo pinili na ni sila mismo nagsulti diha sa atong Ginoong Kristo nga dungagi, Lord, increase our faith, dungagi ang among pagtuo. Luke chapter 17 verse 5 sumala pa diri, o ang mga apostoles miingon sa Ginoo, dungagi ang among pagtuo. Susulti sila sa Ginoo. Kung nasayod sila no sa ilang pagsunod diha sa atong Ginoong Kristo, pagsubay nila sa pagsunod nila sa atong Ginoong Kristo ug pagwali nila no sa ebanghelyo sa atong Ginoong Kristo, doon ang problema gihapon sila nga kakulang gihapon sila ng pagtuo. Ug mo na makita nato diri kun kanila mitubag ang Ginoo nga nag-ingon, kung kamo may pagtuo sa ingon ug liso sa mustasa, makaingon kamo niining kahoy nga sikumuro paibot ug patanom ka diha sa lawod ug kini mosugot kaninyo. So makita nato mga kaigsuonan nga miskin pa bisan pa ang mga apostoles nagampo sila sa Ginoo nining orasa nga madungagan ang ilahang pagtuo. So maskin pa pinili na ang atong mga apostoles, 12 ka mga disipulo, apostoles mga kaigsuonan, duno sa panahon. No, ang ilahang kinaiya sa unang nga mga panahon mga kaigsuonan, dili usab sila perpekto. Doon nagyapoy mga apan. No sila ha. No, the apostoles were all flawed. So ang mga apostoles dunay mga depekto or mga sa Tagalog pa kini, doon na sila kapintasan. Doon na sila mga apan ug dili usab sila mga perpekto. No? Nga na ang mga kinaiusab sa mga apostoles tungod kay tao usab sila ug sama usab sa atong panahon karon mga kaigsuonan. Nung kita nahimong membro des iglesia, dili usab kita mga perpekto, doon na gyud mga apan. Doon na tay mga dili usab ta perpekto, doon usab tay kapintasan sa atong pagpangalaga diha sa Ginoo. So mo na nga gi-encourage ta sa atong Ginoong Kristo nga kanunay ta mag-ampo, dili man ta perpekto, makasala man gyud ta, pag-ampo ta ngadto sa Ginoo,
mga tagkapasayloan sa itong mga kalapasan, no, sama usab, no, sa mga apostoles sa unang nga panahon, nga sila usab, no, dili sa perpekto, o kanunay sila nagaampo ngadto sa Ginoo, nga giyahan sila sa ilang matag usa, nga kinabuhi, nga samtang nagkinabuhi pa sila, niadtong mga panahon na. Noon na makita nato mga kaigsuonan, nga maskin pa, na sila yung mga gahom, no, naman sila gikunsaran sila sa Holy Spirit sa unang nga panahon, doon na sila yung mga gahom, alang sa pagbuhat og mga milagro, pero doon na gihapoy panahon nga kulang ang ilahang espirituhanon nga pagsabot, no, lack spiritual understanding. So kulang sa spiritual nga pagsabot. No, usahay kita usab mga kaigsuonan, di ba? Mapansin pud nato sa atong pagtuon sa Biblia, usahay dili pud kayo ta makasabot dayon-dayon kun unsa ang gisulti sa Bible. So mo na nga makita nato diya sa James nga kung natay kung wala natay mga wala gisabtan, ang Ginoo nagsulti nga moampot ang ato sa Ginoo para giyahan ta ug makasabot kita kung unsa ang mga butang nga gisulti sa Biblia. Mga itagkaalam gikan sa Ginoo. No, sa mo sab sa mga apostoles sa unang nga panahon, doon sab sila kakulang sa spiritual nga pagsabot. Nga makita nato diri sa John chapter 13. Nga naman unsay nahitabo diri mga kaigsuonan, usahay ang ginasulti nila, usahay kasagaran manggod sa ginasulti sa atong Ginoong Kristo sa unang nga panahon, kasagaran ang ginasulti sambingay, no, mo nang iyang kuan, mo na ang mga apostoles malibog sila, kulang ang ilang pagsabot, sambingay, dunay mga gipahisama sa atong Ginoong Kristo diya sa Matthew, kasagaran makita nato mga sambingay, mga gipakahisama, o kasagaran dili siya napoy mga panahon nga nagwali ang atong Ginoong Kristo kauban ng mga apostoles, nga ang iyang gipangsulti dili siya literal, no, tungod kay spiritual kini, ug usahay dili nato kining masabtan. No, sama diya sa John chapter 13. Makita nato diha mga kaigsuonan in John chapter 13 nga ang mga apostoles sa atong Ginoong Kristo nalibog sila. Nganuman, giugasan ang konteksto niini mga kaigsuonan. Good evening sister, no, sa tanan nato nga nagatanaw sa Facebook. Ang konteksto diri sa John chapter 6:13 mga kaigsuonan, makita nato diri nga mo kining giugasan sa atong Ginoong Kristo ang tiil sa iyang mga tinun-an. No, ang pagsabot usab, no, nga lahi ang pagsabot, no, sa mga tao sa atong panahon karon, ginasundog nila kini, no, nga mga panghitabo nga kung unsa ang gibuhat sa atong Ginoong Kristo nga naghugas siya tiil sa iyang mga tinun-an, mausab ang ginabuhat sa mga tao karon nga nagahugas usab silag tiil, no, sa mga tao, no, makita nato na na ginasundog sa uban nga ginapunasan nilang tiil sa mga tao. So makita sab nato diri mga kaigsunan nga dili na siya mao ang pagpasabot sa atong Ginoong Kristo. Ug bisan pa man ang mga tao karon nalibog niini, nagihimo nila literal kini, ug miskin pa ang mga apostoles sa unang nga panahon, wala sila kulang ang ilang pagsabot sa espirituhanon nga mga butang nga gisulti sa atong Ginoong Kristo. No, sa gisulti dinhi in John chapter 13, makita nato diri mga kaigsuonan. Ug sa wala pa ang pista sa Pasko, so panahon kini mga kaigsuonan nga ang atong Ginoong Kristo padulong na siya mamatay, no, kabalo na siya nga doon na oras, doon na panahon nga siya mamatay dito sa Jerusalem. Makita nato diri si Jesus nahibalo nga mahiabot na ang takna sa iyang pagbiya nining kalibutana ug pag-adto sa amahan. So kabalo na siya nga mawala na siya nining kalibutana ug moadto na siya dito sa amahan nga nasa langit. Ug sanglit nahigugma man siya sa mga iya nga aniya sa kalibutan, so nahigugma siya sa mga apostoles. Ug kun unsa tong mga naa sa iyang no, makita nato diri nga naa sa mga iya nga aniya sa kalibutan. Sila iyang gihigugma hangtod sa katapusan. So gihigugma niya tong mga apostoles nga kauban niya sa unang nga panahon. Ngong makita nato diri sa walay katapusan hangtod nga siya namatay. So grabe ang iyang paghigugma sa mga apostoles. Maskin pahapit na siya nga mamatay, nagserbisyo gihapon si Jesus Christ sa iyang mga apostoles. O makita usab nato diri ug samtang nga nihapon sila. So mao na ni katong Last Supper, no? Samtang nga nihapon daw sila, o sige buhat sa atong Ginoong Kristo. Sa diha nga ang pagbudi kaniya gipakasulod na sayawa diha sa kasing-kasing ni Judas Iscariote, nga anak ni Simon. Si Jesus sa nasayran niya nga ang tanang butang gikatugyan na sa amahan ngadto sa iyang mga kamot, ug nga diha siya sa Dios
magamit og nganha siya sa Dios mopadulong. In verse 4, bitindog siya gikan sa kananan, mihukas sa iyang mga sapot, o gibaksan niya tuwalya ang iyang kaugalingon. Og naghuwad siya tubig sa planggana og iyang gisugdan sa paghugas sa mga tiil sa mga tinun-an ug nagpahid niini sa tuwalya nga iyang gibakos. So makita nato ang atong Ginoong Kristo nagbakos siya og tuwalya iyang gibuhat. No katong tuwalya nga nasa iyang gibakos ni gikuha niya, gibutang niya sa usa ka butangan niya tubig, balde, gibutangan niya tubig mga kaigsuonan ug makita nato diri unsa pay nahitabo. Og naghuwad siya tubig sa planggana ug iyang gisugdan sa pagpanghugas sa iyang mga tiil sa mga tinun-an ug sa pagpahid niini sa tuwalya sa iyang gibakos. So gihinahinay niya punas trapo ang mga tiil sa iyang mga tinun-an ining mga orasa. Usa pay nahitabo. Ug miadto siya kang Simon Pedro. So human niya gihugasan ang tiil sa iyang mga tinun-an ni duol siya diha kang Juan Pedro unsa iyang gibuhat. O si Pedro miingon kaniya, nisulti si Pedro, Ginoo, ikaw ba'y muhugas sa akong tiil? So gipangutana siya. Gipangutana ang atong Ginoong Kristo, Ginoo, ikaw pa ba'y gihapon muhugas sa akong tiil? No, in verse 7, si Jesus mitubag kaniya, sa karon dili pa ikaw makasabot niining akong gibuhat. Apan unya o galing makasabot ra ikaw. So gisultihan, no lak dunay si Pedro, no kanang gisultihan sa atong Ginoong Kristo nga sa karon wala ka kasabot kun unsa ang akong gisulti. Pero maabot ang panahon nga makasabot ra ka kung unsa ang bot pasabot sa ako ang gibuhat. Amo ni sulti sa atong Ginoong Kristo kang Pedro. In verse 8 sumala pa dinhi si Pedro miingon kaniya, dili ako pahugas kanimo sa akong mga tiil. Si Jesus mitubag kaniya, kung dili ka pahugas kanako, nan wala ikay bahin kanako. So nisulti si Pedro nga ayoko dili ko magpahugas og tiil si muha. Siguro una ni Pedro kani si ang atong Ginoong Kristo saka magtutudlo usa ka Ginoo, sumaulaw siguro siya nga magpahugas siya sa tiil niya di sa atong Ginoong Kristo. Ug mo na nga gitubag siya sa atong Ginoong Kristo nga kung dili ka magpahugas og tiil sa kuha, nan wala kay bahin sa kuha. Wala kay bahin kanako. So mo na tubag sa atong Ginoong Kristo. In verse 9 sumala pa diri, ug Simon Pedro miingon kaniya, Ginoo, dili lang ang mga tiil kura, kundi hasta sa akong kamot ug ang akong ulo. So ditubag og balik si Pedro. Ginoo, dili lang tiil ang akong hugasi, kundi akong ulo, pati usab ang akong mga tiil ug akong lawas. No, sumala pa ni sa atong Ginoong Kristo ug akong ulo. In sa atong verse 10, gitubag siya sa atong Ginoong Kristo, si Jesus miingon kaniya, ang nakaligo na dili na kinahanglan manghugas sa gawas sa iyang mga tiil. Hinuon mahinlo na ang iyang tibok lawas ug kamo nga mahinlo na apan dili hinuon kamong tanan. So kabalo ang atong Ginoong Kristo nga dili tong tanan nga mga apostoles no nga sila mahinlo nini mga orasa tungod kay nganuman dunay kabalo ang atong Ginoong Kristo nga dunay magburdi sa iya nga usa ka apostoles nga maskin paghugasan niya ang tiil niya atong tawhana dili gyapon siya mahinlo tungod kay gibudhian niya ang atong Ginoong Kristo. In verse 11, kay siya nasayod man kinsa ang nagbudi kaniya. Mao man gani nga miingon siya dili tanan kamo mahinlo. So mo resulti sa atong Ginoong Kristo biskin paghugasan nako tanan ang inyong mga tiil dili gyapon kamong tanan mahinlo. No ngano man tungod kay dunay usa ka tawo nga nagbudhi sa kuha. In verse 12 makita nato diri og naugasan na niya ang 5 ilang mga tiil og nakasulob na siya sa iyang mga sapot og naibalik sa kananan. So nahuman na sa atong Ginoong Kristo ug hugas ang mga tiil sa iyang mga tinun-an ug naglingkod na siya, gibalik niya ang sampot ug nibalik siya sa kananan ug misagot, mitubag, misulti ang atong Ginoong Kristo sa iyang mga tinun-an. Nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? So gipangutana sila. Ang mga apostoles, nakasabot ba kamo? Kung sa ang akong gibuhat sa inyo ha? No mo sulti sa atong Ginoong Kristo. No in verse 13 nagtawag kamo kanako og magtutudlo og Ginoo. O gusto ka mo kay mao ka na ako. Susulti sa atong Ginoong Kristo, gitawag ko niyo Ginoo, gitawag usab ko ninyo magtutudlo, so insakto ka na siya kay mao ka na ako. In verse 14, mo na gisulti, kita nato diri mga kaigsuonan,
ug kun ako ang inyong Ginoo nga magtutudlo ng hugas manggani sa inyong mga tiil, ug nan kamo usab kinahanglan maghinugasay sa inyong tiil sa usa ug usa. So mo ni sulti sa atong Ginoong Kristo nga maskin gani ako magtutudlo ko, ginuupod ko nga naghugas manggali ko sa inyong mga tiil, pati usab kamo nga akong mga tinun-an kinahanglan maghinugasay usab kamo sa inyong mga tiil. So mo ni sulti sa atong Ginoong Kristo. No, in verse 16, sa pagkatinud sa pagkaitinud magaingon ako kaninyo, ang ulipon dili baday lawo kay sa agalon, niyang gisugo labaw sa nagasugo kaniya. Kung kamo mahibalo niining mga butanga, dalaygon kamo kung kini inyong buhaton. So ang pagpasabot diha sa atong Ginoong Kristo mga kaigsuonan, sugi pa example lang na niya. So usa ka magtutudlo, usa ka apostoles, usa ka sumusunod diha sa atong Ginoong Kristo nga dili literal nga maghugas kitag tiil, hugasan natong tiil ang atong isig kaingon. So ang pasabot diha sa atong Ginoong Kristo mga kaigsuonan, no nga kinahanglan, no, ako gani sumala pa ni Jesus Christ, ako gani usa ko ka magtutudlo, no, usa ko ka Ginoo, pero gipanghugasan nako inyong mga tiil. So ang sulti usab ni Kristo diha mga kaigsuonan nga kamo usab, no nga isip ako nga mga tinun-an maghinugasay kamo og tiil sa usa ug usa. Tungod kay gibuhat nako kini sa inyo, buhaton usab kini ninyo sa usa ug usa. Unsa may pasabot niya na mga kaigsuonan? So masabtan nato nga dili literal spiritual ang pagpasabot sa atong Ginoong Kristo nga ang mga membro sa iglesia, ang mga apostoles kabulutan nga mo serbisyo sa mga tao. No, mo serve diha sa mga tao. So dili literal nga mohugas usab kitag mga tiil sama sa gibuhat sa atong Ginoong Kristo sa iyang mga tinun-an. Kun dili ang pagpasabot sa atong Ginoong Kristo tungod kay nagserbisyo man siya sa iyang mga apostoles niadtong mga orasa, niadtong mga panahona, sama usab kanatong tanan nga kinahanglan usab kita magserbisyo sa matag usa kanato. No isig kaingon, no sa atong isig kaingon sa atong mga membro sa iglesia, dili man membro sa iglesia, sa tanan mga kaigsuonan, kinahanglan kita nga mag-serve, no, as mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. No, so mo na ang pasabot mga kaigsuonan, mo na nga mga apostoles nining mga orasa, nalibog sila tungod kay kulang ang ilang pagpasabot sa espirituhanon nga pagsabot, spiritual understanding. No, tungod niya na, makita nato diri mga kaigsuonan, mo kana ang pasabot sa atong Ginoong Kristo. Dili na siya literal nga maghugas kitag tiil sa isig ka kauban nato sa pagtukon, dili makita nato diri nga spiritual ang pagpasabot sa atong Ginoong Kristo nga siya nag-serve sa mga katawhan, kita usab magserbisyo usab kita sa mga tao, mga igsuon. So sa ikaduha, makita usab nato diri ang mga apostoles usab mga kaigsuon, duno usab sila mga kapintasan or mga kanang apan niadtong mga panahon na. Ug ikaduha nga makita nato diri mga kaigsuonan, nag-struggle usab sila, nakigbisog usab sila sa garbo, struggle with pride. No, nakigbisog usab sila sa garbo. No, sama usab sa atong panahon karon mga kaigsuonan, di ba? No, kanunay ginasulti sa Bible mga kaigsuonan nga kun doon na tay mga pride sa atong kaugalingon, tanggalon nato kini para nga makaserbisyo ta diha sa Ginoo. No, sama usab sa mga apostoles sa unang nga panahon mga kaigsuonan, nakigbisog usab sila sa mga pride. No, usab sila lain-lahi nga mga pride niadtong mga panahon na. No, dili lang usab na makita nato sa Matthew chapter 20 mga kaigsuonan, ug dili lang kana mga kaigsuonan ang ilahang mga apan sa unang nga panahon, doon na usab panahon sila nga had moments of faith faltering. No, doon na usab panahon nga doon ay pagkaluya ang ilang pagtuo. No, usahay usab alang sa mga membro sa iglesia, usahay bawalan ta sa doon natay pagkaluya sa atong pagtuo, mawalan kitag kaning gana sa atong pagpangalagad, maluya kita sa pagtuo tungod usab sa mga problema niining kalibutana, no mga troubles niining kalibutana. No apan dili lang kita mga kaigsuonan nga maskin pa ganito mga pinili sa atong Ginoong Kristo sa una nga panahon, ang mga apostoles no nasinati usab nila kini. No, dili lang sila pati usab ang mga membro sa iglesia sa una nga panahon. No, makita nato diya in Matthew chapter 14 unsa may nahitabo diya mga kaigsuonan. Matthew chapter 14
panahon ka na ang mga tinunan sa atong Ginoong Kristo, no? Dunay pagkaluya ang ilang pagtuo nga naman unsa may nahitabo diha mga kaigsuonan in Matthew chapter 14. No? Mo nang panahon nga gipatay si Juan nga Bautista. No? Juan nga Bautista. So, natay mga 4 minutes. So, siguro, mubalik lang taon niya mga kaigsunan para nga mapadayon nato ang atong pagtuon. No? Usahay mga kaigsunan, mausab kini. Ang problema sa tuwa nga usahay, doon na tayo pagkaluya sa atong pagtuo. Ug dili lang kita mga kaigsunan, pati usab ang mga apostoles sa unang nga panahon, dira sa Matthew chapter 14, nga panahon nga gipatay si Juan nga Bautista. Nung naliban ka, kabalo ba mo unsang kamatayon ni Juan Bautista mga kaigsunan? No, nakigbisog si Juan nga Bautista sa pagwali niya mahitungod sa gingarian sa atong Ginoong Kristo. Nagwali siya mahitungod kang Kristo o nagwali usab siya sa ebanghelyo sa atong Ginoong Kristo. Ug mo na sa unang nga panahon dunay mga hari mga kaigsunan nga wala makauyon. Wala makauyon sa iyang pagtudlo na tungod kay mga hari lagi sila ug dunay panahon nga unsay gibuhat nila kang Juan nga Bautista, ilahang gipatay, no? Ug ang pinakalisod dinhi mga kaigsuonan ang ang iyahang kamatayon, no? Kung unsa ang iyahang kamatayon, mga kaigsuonan ang iyahang kamatayon, no? Gano man tungod kay ang kamatayon niya dinhi dili siya kanang natural, normal nga kamatayon nga nagsakit siya, human namatay siya dayon. So dili ngunana naman kagi ang nahitabo kang Juan nga Bautista diri, no? Giputlan siya ulo. No, giputlan siya ulo sa anak. No, sa hari, babae pa gyud. No nga babae pa gyud sa anak ni hari ni Herodes. No singunana ang kamatayon ni Juan nga Bautista. Ug tungod niya na mga kaigsuonan, aksyon kaluya ang pagtuo sa mga tinunan sa una nga panahon. Nabalaka sila kay basin libangkap. No, kung kita siguro ang atong kauban, no, sa kauban nato, patyon siya tungod lang sa iyang pag-serve, pag-alaga diha sa atong Ginoong Kristo, mabalaka pud ta, makulbaan pud ta. No, dunay panahon nga mabalaka pud ta ug maluyo sa mga atong pagtuo, sama usab sa mga apostoles. No, sa nahitabo diri giputlag ulo si Juan nga Bautista sa atong paggabasahon. In Matthew chapter 14, ang konteksto niya ni ang mahitungod sa pagkamatay ni Juan nga Bautista. Niadtong panahon na si Herodes nga gobernador nakadungog sa kabantog ni Hesus, so nadunggan na niya ang mahitungod sa kabantog ni Hesus sa mga milagro nga gibuhat sa atong Ginoong Kristo ug uban pa nga mga panghitabo sa unang nga panahon. Ug miingon siya sa iyang mga sulugon, kini mo si Juan nga Bautista gibanhaw gikan sa mga patay ug mao kanay hinungdan ngano nga kining mga gahuma maabtik diya sulod niya. In verse 3, kay si Herodes ugod man ang nagpadakop kang Juan. Ug iyang gigapos siya o gibanlod sa bilangguan. So si Herodes daw mga kaigsuonan, siya ang nagpadakop kang Juan ug unsa? Gigapos niya kini og gilambod didto gibanlod sa bilangguan. Ug tungod kang Herodes nga asawa ni Felipe nga igsuon niya ni Herodes. Kay si Juan nakaingon man ugod kaniya, dili uyon ang balaod sa paghupot mo kaniya. So dunay mga panahon sa unang nga dunay mga panahon nga si Juan nga Bautista mga kaigsuonan, nagsupak siya sa kung unsa ang gibuhat sa hari. Tungod kay ang hari, makita nato diri mga kaigsuonan, doon na siya gibuhat nga sayop. No? So makita nato diri. So napalong siya mga kaigsuonan. So bubalik ta sa ato nga doon na bigay problema ang atong Zoom, no? Usahay ma-okay siya, usahay nga mawala usab, no, ang iyaha nga pagkuan diri sa Zoom, no, tungod sa dunay mga problema sa pag-update niini, no, tungod kay nakita sa lugar nga lisod ang pag-payment niini mga kaigsuonan. So mo na no nga kinahanglan ta nga mobalik mga igsuon. Okay, salamat sa pagbalik ninyo mga kaigsuonan. Okay, so niining panahon na in Matthew chapter 14, makita usab nato dinhi. Matthew chapter 14, si Juan nga Bautista, kuan siya kanang nagsupak siya kang Herodes. Ngano man tungod kay si Herodes nagawan siya na
nagtawag niini, nangaliwa siya. Pasabot ka ng no kanang mali ang iyang gibuhat nga ang asawa ni Felipe no nga igsuon ni Herodes, do na igsuon si Herodes nga si Felipe. Tapos ang asawa ni Felipe iyang gikabit niya nining mga panahon na ug mo na supak kayo si Juan nga Bautista ka sa gibuhat ni Herodes tungod kay maskin pa sa Old Testament ug sa panahon ni Kristo usa kina ang pagpanapaw usa ka na kasayop ug kabalo si Juan nga Bautista niya na ug wala siya mag-uyon kang Herodes ug tungod niya suko kayo si Herodes sa iya unsa pa in verse 7 and verse 6 apan sa pag-abot sa adlaw nga sumad sa natawhan ni Herodes ang babaeng anak ni Herodias misayo sa tubangan sa mga dinapit ug nakapahimuot kang Herodes. So naabot ang birthday ni Herodes mga kaigsonan, ang iyang anak nga babae na nagsayasayaw dito sa mga dinapit mga bisita, nagsayasayaw tong iyang babae ug pila istorya, iyang gisultihan dito nga nagpromise siya nga kuhaon niya, pugutan niya ulo si Juan nga Bautista. Ug dalhon niya dito sa mga tao ipakita niya. So nagpakita ang hilas ning bayha. Nagpakita siya hilas nining panahon na mga kaigsonan para nga ang mga tao magkuan sa iya malipay sa iyang gibuhat no nakapromise siya ug tungod niya na makita nato diri nga tungod niya na misaad siya uban sa manumpa nga iyang ihatag kaniya ang bisan unsang butang nga pangayoon niya ug ang dalaga gitudloan sa iyang inahan. So gitudloan tong ang dalaga gitudloan sa iyang inahan ug miingon ihatag kanako dinhi sinulod sa bandiha ang ulo ni Juan nga Bautista. So gisugo tong inahan, itong naasawa ni Herodes, gisugot niya tong iyang anak nga ihatag no ang ulo ni kuan sa kuha ni Juan nga Bautista isulod diri sa bandiha mo na isulti sa inahan. Ug pila istorya in verse 9 ug nasubo ang hari apan tungod sa iyang mga panumpa ug iyang mga dinapit nagsugo siya nga ipahatag kini. So nasubo ang hari, dili unta gusto magbuhat ang hari niadto tungod kay dili siya maayo nga buhaton kini tungod kay murag brutal ra kayo ang kamatayon. Pero pila istorya nakasaad man gud siya sa iyang anak nga babae ug sa mga bisita nga kun unsay mga request sa iyang anak buhaton niya tanan. Tungod kay hari lagi nakapromise siya nga buhaton niya. In verse 10 iyang gipadtuan ug gipunggutan si Juan sulod sa bilangguan ug ang ulo niya gihatod sinulod sa bandiha ug gihatag ngadto sa dalaga ug kini iyang gidala ngadto sa iyang inahan. O makita nato mga kaigsunan ug tungod niadto gibuhat ni Herodes gipadto niya ang iyang mga sulugoon ug gipapatay niya ang iyang mga sulugoon diha kang Juan nga Bautista ug pagpatay niya kang Juan Bautista, giputlan niya ulo ug katong ulo gibutang niya sa bandiha no baldi kini sa atong panahon karon, baldi ug gihatag niya sa dalaga. Ug kini iyang gidala ngadto sa iyang inahan. So katong ulo ni Herodes ulo ni Juan nga Bautista gidala niya kini sa iyang inahan ug gipakita niya sa mga dinapit. In verse 12 ug miabot ang mga tinun-an ni Juan ug ilang gikuha ang iyang lawas ug gilubong ug ngadto sila sa ilang gisuginlon kini kang Hesus. So mao kana mga kaigsuonan ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo niya ng mga panahon na noon dunay panahon nga naluya ang ilang pagtuo tungod sa nahitabo kang Juan nga Bautista. No gipatay siya, gipugutan siya ulo tungod lang sa pagpanalipod sa pagtudlo diha sa atong Ginoong Kristo. No? So makita nato mga kaigsuonan nga maskin pa mga apostoles gani ug bisan pa man sa atong panahon karon duno sa panahon nga maluya ang atong pagtuo. No, ug diri makita nato Matthew chapter 14, gilubong nila ang lawas ni Herodes ni Juan nga Bautista ug katong ulo gihatag kini didto sa inahan, no? Inahan nga nagngayo sa ulo ni Juan nga Bautista. So makita nato nga mga kaigsuonan aplikasyon sa atong panahon karon no nga lisod usab no nga dunay panahon nga maluya usab ang atong pagtuo. So ang atong buhaton mga kaigsuonan wala tay lain buhaton kun dili magampo kita sa Ginoo kun dunay panahon nga maluya ang atong pagtuo tungod kan Dios lamang ang motabang
sa atoa. Ug dili lang usab kana mga kaigsuonan, even doon na usay panahon, ang mga apostoles, gidinay nila ang atong Ginoong Kristo. Even denied Jesus. Bisan gilimod nila si Jesus. Doon ay panahon mga kaigsuonan, diya sa Luke chapter 22, nga si Apostol Pedro, apostolis na gani niha. Suod kay sa atong Ginoong Kristo, unsang iyang gibuhat. Grabe ang iyang paglimod, grabe ang iyang pagdeny, grabe ang iyang pagsalikway, I mean, dili pagsalikway, kundi deny. Kanang iyang gilimod, nga kailan niya ang atong Ginoong Kristo. No? In Luke chapter 22, makita nato. No? In Luke chapter 22, makita nato diya mga kaigsuonan, nga kapila gipangutana si Pedro mga igsuon, pero kanunay siyang naglimod. Kanunay niyang gidinay ang atong Ginoong Kristo. No, sama usab sa atong panahon karon mga kaigsuonan, no, makita nato dinhi in Luke chapter 22, no, sumala pa dinhi ang konteksto niini mga kaigsuonan sa Luke chapter 22, nung gilimod nila ang atong Ginoong Hesukristo. So si Jesus gilimod niya si Pedro. No, gilimod ni Pedro si Jesus, gilimod ni Pedro in Luke chapter 22 verse 54, makita nato diri mga kaigsuonan, no? Sa 54, no, makita nato diri mga kaigsuonan nga ug ilang gidakop siya og gidala og gihatod ngadto sa balay sa labang saserdote ug si Pedro bisag nunot nga nagpaanlaw antaw og nakahaling na sila kalayo taliwala sa hawanan sa tugkaran ug naglingkod libot niini. Si Pedro usab milingkod uban kanila. In verse 56, unya dihay usa ka babaeng sulugoon nga nakakita kaniya nga naglingkod siya nga nahayagan sa kalayo. Ug samtang nagtutok siya kaniya, miingon kining tawhana usab uban kaniya. So nini mga panahon nagipangita na ang atong Ginoong Kristo. No, gipangita na siya ug diri si Pedro mga kaigsuonan nisulod siya sa usa ka balay. No, ug sa dihang sa labong saserdote nisulod siya sa usa ka balay ug naghaling tong ang atong si Apostol Pedro. Ug pila istorya sa dihang paglingkod niya nasilawan. No, katong kalayo nasilawan ang naong ni Pedro ug dunay babae nga nakaila siya nga nagsulti. Kining tawhana kauban usab kini ni Kristo. Muna makita nato diri, no? Ug dihay usa ka babae nga sulugoon nga nakakita kaniya nga naglingkod siya nga nahayagan sa kalayo ug samtang nagtutok siya kaniya, mingon kining tawhana usab kaniya. Tawhana usab kaniya. No, makita nato nga unsay sulti niya. Nga unsay gisulti niya dinhi. Kalayo kining tawhana usab uban kaniya. In verse 57, apan kini gipanghimakak niya nga nag-ingon, babae wala ako makaila kaniya. So mo ni ang first nga nakaila kang Pedro nga tinun-an siya sa atong Ginoong Kristo. Ang gitubag niya sa atong Ginoong Kristo wala man ko makaila nining tawhana. No, kinsa man na si Jesus. Ang sulti sa babae kani ikaw Pedro, nakaila ko simo nga kauban ka ni Kristo sa atong Ginoong Kristo. Pero ang tubag ni Pedro, unsay gitubag niya? Babae, wala akong makaila kaniya. So gilimod niya ang atong Ginoong Kristo. Wala ko kaila siya ha. No? In verse 57, makita nato diri. In verse 56, makita usab nato diri. In verse 58 di, taud-taud di lain nga nakakita kaniya og miingon. Ikaw usab kauban nila. So katong babae, instead sa babae, na po isa ka tawo nga nakakita kang Apostol Pedro. Unsa iyang gisulti, lalaki na pud ni. So iyang gisulti diri nga ako nakakita ko nga ikaw uban nila. Uban ni Kristo. No, nakaila siya kang Pedro nga kauban siya sa atong Ginoong Kristo. Unsay gitubag ni Kristo, oy, tao, dili baya ako. So dili baya ako tong kauban nila. So muna sulti sa atong Ginoong Kristo. Apan si Pedro mitubag, uy tao, dili baya ako. O sa verse 59, ug sa paglabay sa may usa ka takna, diay nailain usab nga nagpamatuod sa ilabihan nga nag-ingon. Kay sa pagkatinuod kining tawhana usab uban kaniya kay Galileanon man siya. So abot ang usa ka takna mga kaigsuonan. Duno sa tao nga nakaila na ikatulong nga nakaila kang Pedro. Unsa iyang gisulti, kining tawhana, no? Kaila ko siya ha, kay Galileanon man siya.
In verse 60, apan si Pedro mitubag, tao, ambot kun unsa kanang imong giingon. O diha samtang nagsulti pa siya, mitugaok ang manok. So makita nato ikatulo nga dunay nakailak ang Pedro nga kauban siya sa atong Ginoong Kristo, pero gilimod gayod ni Apostol Pedro ang iyang last nga gisulti. Makita nato diri mga kaigsuonan no nga pan si Pedro, tao, ambot kun unsa kanang imong gingon. So wala ko kabalo sa imong ginasulti. No, wala ko kaila sa imuhang ginasulti sa kuha. So makita nato diri og makita nato og ang Ginoo milingi og mituktok kang Pedro, og si Pedro hinumdum sa pulong sa Ginoo sa iyang pag-ingon kaniya sa dili pa mo tagaok ang manok karong adlaw igalimod mo ako sa ikatulo og unya miguwa og mihilak sa labihang kasakit. So katong panahon na mga kaigsuonan, dili to siya gusto buhaton ni Pedro. Pero panahon nga buhi pa ang atong Ginoong Kristo. Resultiya na siya daan ni Pedro nga, Pedro, sa dili pa mo tagaok ang manok, ilimod ko nimo og ikatulo ka beses. Og mo ni nahitabo. No, wala intensyon si Pedro nga i-deny niya si Ginoong Kristo. Pero tungod kay mao kini ang gusto sa atong Ginoong Kristo para nga maluwas siya nining panahon na gilimod niya kini sa tulo ka beses. Pero ang atong Apostol Pedro, dili niya gusto kini buhaton, nakahilak siya sa labihang kasakit tungod kay gi-deny niya ang atong Ginoong Kristo. So sama usab sa atong panahon karon mga kaigsuonan, in 1 Peter chapter 4 verse 13. Usahay panahon nga kita sa atong pagpangalagad, aplikasyon ni mga kaigsuonan, bisig unsa man maabot sa atong kinabuhi, miskin unsa ang mga panghitabo sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, so dili nato ikalimot usab ang atong pagkakristohanon. Usahay no kanang mawalan na ta sa atong kaugalingon tungod sa mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi. Apan dili nato kalimtan nga dunay Dios ug dunay Kristo nga mutabang sa tua. Ug labaw sa tanan dili nato kalimtan ang atong pagkakristohanon. No usahay baya no kanang malimtan na nato ang pagpangalagad ngadto sa Ginoo tungod kay nakapokus ta sa pagsulbad sa mga problema nato niining panahon na. Di ba usay? Gamito na siya sa yawa mga kaigsunan. Magbantay ta niya na. Tungod sa pagsulbad nato sa mga pagsulay nini mga panahon na usay malimtan na nato ang atong pag-alaga diya sa Ginoo. Malimtan na nato nga Kristohanon ta. No kay ang gisulti diri in 1 Peter chapter 4 verse 13 mga igsoon, makita nato diri. No? In 1 Peter chapter 4 verse 13. No, makita nato diri mga kaigsuonan, in verse 16 day kini, apan kung aduna may pantuson tungod sa iyang pagkakristohanon, no, tungod kung aduna day pantuson tungod sa iyang pagkakristohanon sa pag-alagad niya da sa atong Ginoong Kristo unsay gisulti sa Bible. Hinunua nan dili niya kini igakaulaw, so dili nato igakaulaw. Hinunua kinanglan magahimaya siya sa Dios tungod sa maong ngalan. No mo na gisulti sa Bible nga kung kita daw non pantuson kita tungod sa pagkakristohanon, tungod sa atong pag-serve diya sa Ginoo, tungod sa pag-alagad nato diya sa atong Ginoong Kristo, ang gisulti sa Biblia, alang dili nato kini igakaulaw. No, hinunua kinanglan magahimaya siya sa Dios sa maong ngalan. So imayaw nato ang Ginoo sa maong ngalan mga kaigsuonan. Nga maskin unsang mahitabo sa ato ang kinabuhi, apan nagpabilin ta nga Kristohanon, nagbarog kita diya isip tinun-an sa atong Ginoong Kristo, isip sumusunod sa atong Ginoong Kristo, isip disipulo sa atong Ginoong Kristo. Singuna na mga kaigsuonan. Hindi man ginato malimod sama sa mga apostoles tungod kinapatan ini mga panahon na napakita sa tawhanon nga kahimtang, no? Dili usab kita perpekto sama sa mga apostoles. No, kinahanglan mga kaigsuonan ang atong buhaton kanunay ta mag-ampo sa Ginoo nga dungagan ang atong pagtuo. In Luke chapter 17 verse 5, and the apostle said unto the Lord, increase our faith. Sama usab kanato, say kulang atong pagtuo, kulang atong pagsabot sa mga butang nga gipahayag sa Ginoo, kulang usab ang atong tawag ni ini, kulang ang atong mga kung ano na yung mga panahon nga dili ta makasabot sa kung unsa ang gipahayag sa Ginoo sa tuwa, ang atong buhaton. Ampo ta sa Ginoo sama sa mga apostoles nga dungagan ang atong pagto, increase
our faith. Dungagan ang among pagtuo. So, in Acts chapter 5, 27 to 32 mga kaigsunan, makita nato diri nga panahon si Apostol Pedro, giluto siya. Unsay gibuhat ni Apostol Pedro mga kaigsunan in Acts chapter 5 verse 27 to 32. No? 27 to 32 makita nato diri mga kaigsunan. No nga panahon nga gilutos sa Apostol Pedro ug si Juan. No, dili na siya si Juan nga Bautista, kundi si Juan kini nga tinunan sa atong Ginoong Hesukristo. No, gilutos sila ni ining panahon na. No, tungod lang sa pagwali nila sa ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. Pero unsa ang ilang gibuhat mga kaigsunan, nagpabilin sila nga tinunan sa atong Ginoong Hesukristo. Basahan nato in verse 27, ug sa ilan nang gidala siya, ilang gipatubang sila sa Sanhedrin, ug nangutana kanila ang labong saserdote nga nag-ingon, dili ba amo man kamong gipinahan pag-ayo sa dili pagpanudlo sa pinasikad ni ining ngalana? So gisultihan sila nga kinahanglan dili mo magtudlo. Pinasikad ni ining ngalana sa asang ngalan, ngalan ni Kristo. No ayaw mo pagtudlo ni ini, gibadlong siya sa mga saserdote, sa mga priest dito sa Sanhedrin. No? Apan unsay gitubag nila, tubag ni Apostol Pedro. No? Sa dili pagpanudlo pinasikad ni ining ngalana, apan tan-awa ang Jerusalem gilukop ninyo sa inyong tuluhan o ginatinguha ninyo ang kapaninglan kami sa dugo nining mga tawhana. So nisulti tong usa ka priest sa Sanhedrin nga ang Jerusalem, tibok Jerusalem, gihimo na ninyong tinuuhan, but pasabot nakabig na nila. Nahimo na nilang membro sa iglesia dito sa Acts chapter 2. Halos tanan tao sa Jerusalem inyuhan ang nakabig dito sa inyong tinuuhan. Ug muna nasuko ning priest no dito sa Sanhedrin, ang saserdote sa Sanhedrin. Apan unsay gitubag ni Pedro in verse 29, apan si Pedro ug ang mga apostoles mitubag nga nag-ingon, kinahanglan mao'y among unahon pagsugot sa Dios inay ang mga tao. So muna tubag ni Pedro, kinahanglan unahon na mo ang pagsugot sa Ginoo kaysa sa Dios asa mga tao. Unahon na mo ang pagsugot sa Ginoo kung unsa ang gisugo sa Ginoo kaysa ang tao, pagpahimot sa Dios kaysa sa tao. No, mo resulti ni Pedro. No, in verse 30, ang Dios ang atong ginikanan. Mao ang nagpatindog kang Hesus sa inyong gipatay, pinagi sa pagbitay kaniya sa kahoy. So mo tubag ni Pedro, ang Ginoo mao ang atong amahan, ang Ginoo mao ang atong ginikanan. Ug siya mismo ang nagpatindog kang Hesus nga inyong gipatay ug gilansang didto sa cross. In verse 31, makita nato diri ang Dios mao ang pagtuboy kaniya ngadto sa iyang tuo ingon nga prinsipe ug manunluwas aron ang Israel maginulsol og kahatagan ug kapasayloan sa mga sala. Ug kami maoy mga saksi niining mga butanga ug miingon man ang Espiritu Santo nga gihatag sa Dios kanila ang nagasugot kaniya. So makita nato mga kaigsuonan nga kinahanglan sama kang Apostol Pedro nga mas panahon sa paglutos, unahon nato ang pagsugot ngadto sa Ginoo inay sa Dios o inay sa tao. No balag masuko ang mga tao, importante nga gisugot nato ang pagbulutan sa Ginoo, gituman nato ang pagbulutan sa Ginoo kaysa sa tao. Tungod kay ang Dios mahimuot niya na. In Hebrews chapter 6 verse 9 to 12, pagdasig kini alang kanato mga kaigsuonan. Isulat kini sa libro sa Hebrews chapter 6 verse 9 to 12. No second to the last nga verse nga atong gamiton karon mga kaigsuonan in Hebrews chapter 6 verse 9 to 12. Pagdasig kini alang kanato mga kaigsuonan. Makita nato dinhi apan bisag tuod nagasulti kami sa ingon niini ngani may tungod kaninyo mga hinigugma. Kami may kasiguruhan sa labaw pa kamaayong mga butang sa kaluwasan. Kaya ang Diyos diliwi nga tungod niya na ikalimtan lamang niya ang iyang mga buhat o gugma sa inyong pagpadayag alang kaniya. Pinagi sa inyong pag-alagad sa mga balaan, ingon sa inyong paghihapong gibuhat karon. So makita nato in Hebrews chapter 6 verse 9, pagdasig kini alang kanato nga ang Ginoo unsa daw? Ginoo dili siya hiwi. No dili siya mahikalimot sa kununsa ang atong gibuhat sa mga balaan, pag-serve nato sa mga balaan o dili lang pagbuhat, pag-serve, pagtabang, pati usab sa atong gibuhat karon nga kita nangalagad ngadto sa Ginoo. So dili makalimot daw ang Ginoo niya na. Mo na siya gisulti sa Biblia. No?
sa atong pag-alaga daw sa mga balaan ingon sa inyo pang gibuhat karon. In verse 11, ug among gipanghinaot nga unta ang matag usa kaninyo hangtod sa katapusan magapadayag sa mang pagkamasinang kamuton ug pagkabot sa hingpit nga pagsalig sa paglaom. So naghangyo ang atong Ginoo mga kaigsuonan nga kitang tanan unsa daw nga ang ato nga atong gugma diha sa Ginoo o ang atong pag-serve diha sa Ginoo mga kaigsuonan bulungtad kini sa walay katapusan, no? Sa walay katapusan nga hingpit nga unsa daw pagsalig ug paglaom nato ngadto sa Ginoo. In verse 12, aron dili kamo magtapol hinunua magmawaton kanila nga makapanunod sa mga saad tungod sa ilang pagtuo ug pailog. Aron nga dili daw ta matapol sa tong pagpangalagad mga kaigsuonan. Uno naon nato nga magpailog ta kanunay tungod kay nganuman dunay mabot ang panahon nga kita makapanunod sa gisaad sa Ginoo sa tua uban sa pailog ug pagtuo. Sa maning gisaad sa Ginoo sa tua mao ang langit mga igsuon. So kana makabtan gyud nato na madawat nato na saad siya sa Ginoo. Timan-an nato nga ang Ginoo dili ara makabawkak sa gisaad ka nato ug makabot nato kana mga kaigsuonan sa unsang pagi pinaagi sa pagpailog ug sa atong pagtuo diha sa Ginoo. So madawat nato na ang saad sa Ginoo sa tua kung padayon ta sa pagtuo pagpangalagad ngadto sa Ginoo. In Hebrews chapter 12 verse 1 to 2, usa ni ini mga kaigsuonan para nga kita pailog, makalahutay sa atong pagpangalagad diha sa Ginoo. Usa kini nga sekreto mga kaigsuonan para nga kita dili usab madalinas. In Hebrews chapter 12 verse 1 to 2 makita nato diri busa sa sanglit gilibutan man kita sa ingon nga makabagang panganod sa mga saksi, iwaklita ang tanang kabugat ug ang mga sala nga nagaipit paglikos kanato ug dalaganon ta nga malutayon ang lumba nga atong ginaapilan. So mo sulti sa atong Ginoo mga kaigsuonan. Kitang tanan gilibutan na kitag saksi sa mga panganod, no? Saksi sa kanang mabagang panganod ang gisgutan diri mga kaigsuonan ang sala. No, kinahanglan daw nga iwakli nato ang ato nga mga sala, i-set aside nato, ipadapli nato kini mga kaigsuonan, sumala pa dinhi para nga kita makalahutay sa lumba nga atong ginapilan. No, kung kainumdum mo ni brother Ron nga gisulti niya mga kaigsuonan, no nga dili daw ta makalahutay sa lumba nga atong ginapilan nga kun kanunay tang nagadala sa atong mga maleta, nagadala sa atong mga bagahi, nagadala sa atong mga palasunon. Nining kalibutan na, but pasabot niya adto kung naglukdog yapon tagsala mga kaigsuonan, na dili ta makalahutay sa lumba nga atong ginapilan. No, nga mabukatan ta. No, maglisod ta, lakaw. Tungod ni ana, mo na isulti sa Biblia, iwakli nato kini, ilabay nato kini mga kaigsuonan para nga kita makalahutay sa lumba nga atong ginapilan. In verse 2, sa unsang pagi, nga magatutok kang Hesus nga mo ang mag-urgmad ug maghihimpit sa atong pagtuo nga tungod sa kalipay nga gibutang sa iyang atubangan mianto sa cross sa walay pagsapayan sa pagkamakaulaw niini ug karon nagalingkod siya diha sa sa trono sa Ginoo. So ako encourage ang tanan mga kaigsuonan, kitang tanan dili ta mo tan-aw sa atong isig kaingon, dili ta mo tan-aw sa kauban nato sa pagtuo, mo tan-aw dili ta mo tan-aw sa kauban nato sa trabaho, dili ta mo tan-aw sa atong isig kaingon, membro sa iglesia, ay magtan-aw sama usab kanako nga magwawali sa tanan naga-serve dia sa Ginoo mga kaigsoon, dili ta mo tan-aw dinha tungod kay tao lang pud na sila nga makasala. No, asa man ta mo tan-aw? Mo tan-aw kita, mututok kita diha sa atong Ginoong Kristo mga kaigsuonan tungod kay siya mismo ang mag-uugmad sa atong pagtuo. Ug sa atong pagtutok sa iya ha. No, tutok lang gid ta sa iya ha. Tutok lang ta sa iya mga kaigsuonan. Maabot ang panahon no kita makalahutay sa atong pagpangalagad sama usab sa iya ha. No nga siya nining panahon na panahon nga siya mianto sa cross ug tungod niya na unsa iyang nibuhat nadawat yang reward niya nga naa siya dito sa tuo sa trono sa Amahan nga naa sa langit. So tutok ta kang Hesus mga kaigsuonan, ayo magtutok sa mga tao nga nakapalibot kanato tungod kay kana makasala kitang tanan makasala ta ug dito ta tutok sa atong Ginoong Kristo. So daghang salamat sa inyong maayong pagpaminaw
ug hinaot ko nga doon natay nakuha nga mga pagtulunan ini mga orasa mahitungod sa pagtuo or mahitungod sa Ginoo, no? Increase your faith. No, increase your faith or Ginoo dungagi akong pagtuo nga makita nato din sa Luke chapter 17 verse 5. Salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong gabi sa tanan nga nag-tan-aw karon sa Facebook Live ug sa atong Zoom ug sa cellphone nako nga nagatawag para sa pag-attend ini nga buluhaton. Dalay ng Dios mga igsoon ug ihatag nako ang panahon ug ibalik nako kini kang Brother Bill nini nga orasa. Okay, so Brother Bill. Nakamute ka, Brother Bill. Good evening sa tanan nga nagatan-aw sa atong Facebook ron. Tama. Okay, so Brother Bill, murag hinay ang signal ni Brother Bill. Brad Bill. Ano na to nga makakuan siya. So bilibig sa tanan nga nagatanaw karon sa Facebook, Sister Roxanne Kaa. So tama kay na imuhang verse nga gigamit say Sister Nida Biliamin, Brother Rioneri, Brother Ramidor. So thank you sa pag join sa nini nga mga orasa. Okay, so Brother Bill. Okay, tungod kay siguro ang signal ni Brother Bill hinay dito sa yang gika himutangan no hangtod karon dili na to siya madunggan ug magkito kita sa pag-awit di sa number 121. Brother Bill, nakamute siya. Okay. Ken, madungog ko nimo Ken. Ay, okay, Brad Bill. Kadungog mi sa imo, kadungog ko. Okay. Sige, na to pag-awit, nagsugod naman ko kanina. Pero Sorry. balik na to pag-awit no. Sorry sa tanan. Pag-awit. Sorry na kuan day. balik ko. Ako ang na-mute, sige. Okay, Brad Bill. 121. Mga sundalo ni Jesus panindog na kamo. Ang away padayon unta samtang may adlaw pa. Pagsuklanta ang kaaway sa bugos nga kusog. Pagtuo maoy pagdaog. Ning Kalibutan ta ang atong pagsali, ang atong pagtuo. Maoy makabuntog sa yutan-on nga gahom. Mga kaaway naglibot ka nato naglagla. Taling tantang kadautan ang panulay suklan. Kamatuoran ni bakos kalwasan ni sulong. Ang kayupaan mauyog nga atong gitumban. Ang atong pagsali, ang atong pagtuo, maoy makabuntog sa yutan-on nga gahom. Kaniya nga makadaog, iganti ang kupo. Ngalan Niya hibaluan sa kahimayaan.
Kada sige padayon ta ang gugmaman usab. usab dagong mga kaaway ta sa ngalan ni Jesus, Jesus ang atong pagsali, ang atong pagtuo maoy kabuntog sa yutan mo